presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Ngagon adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama. Kinigyan po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. Kung sa tanang mag-iksunan mga kasama, awhagong kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Ilmo. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kagalaan, ang atong magtatampo si Ilmo. Kini ako gimabahin niya sa kong lolo ba? Nga bisag siya sa iyo, bro, di ka wangkod. Kung nga ano problema ako, ano no? E ano yun, pagsugod na ako ang mga panghitabo? Destiny, you are my destiny. Sila, You nakakakanta, are man. my reverie. Destiny, pagkikanta. You are my happiness. Ay, ay. That's what you are. Hilak na ron, hilak na ron, hilak. You are Hilak. my Wala. Hilak ko na yun, wala. yourself. Wala, hilak na. Daan ko dyan ko, hilak na yun. So, una ko, Lo? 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 Ay, kausap to. Magkano Bluetooth kayo? Sa i-bluetooth mo. Hunar ni mo may bluetooth ay nausap daw ka. Hilak lagi ka. Hilak ko taon. Ayaw pa nakagtabi ha? Eh, daing ano rin di mo doon. Problema, pag ang bluetooth, gawa mo bluetooth. Niyawa ko na siya maghilak, dilakaw na yun. Di pa buang ko nito yung luha. Di na yung mga tao na eh. Hay, bayan nga akong apuhan. Nindundong siguro ka, pre, nga namatay na masawa sa. Unsa, katag-an lagi ka, pre. Ang mo manay inyong team song, di ba? Unsa? Darong, pre, ha? Ako na og silab-lab na kong nahibaw sa mong temsong. Iya ka nang, nga naman, iya kang resultihan. Mausa na inyong temsong, ha? Suko ka, pre. Suko! Unsa man, bagay ta, pre? Ha? Bagay man ta? Ha? Sige, pre, sige, atrasan o nachukmag, pre. Uy, mula magang hapag o klamok, pre. Ay, ako, ay. Pre! Ay, pre! Yapan ka, pre! Lo? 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 Ay, ko, ni ako sa impyerno. Nakita ko na ang demonyo. Ha, bida, katawan kay kalo. Nakano ka, silmo ko imong apo. Gwapo na ko, yung demonyo ko. Sawa na siya. Sakit sa ako, apo pa. Nasubagay mo siyang kupare, ha? Nasubagay mo to? Kinsa kumpare ha. Nulain mo na ikaw kupare, ha? Nga suot ka ni mo. Daghay ko kumpare. Naas kumpare iking bangis garing. Ah, bida ka na tagiya sa bangis sinaw. Naas bangag sa ilunga si Pre Arthur. Naapos kumpare luloy. Sino kupare luloy? Kada, nga unas kupare luloy ni mo, imong kasukmagay. Asya ba? O, sabihin nung na to. Ay, limot ko. Dahil sa ilong. Pila na edad ni lolo ni mo? Jane Daniels? Mao nang idara nga malimot na ilmo uy. Okay po maro ng lulo na ko. Kung tan-awon siya ligon pa. Pero iyang utok, wa na, dali nang malimot. Let's
Dili rason ako kay butang. Kinsa may nagtago, ha? Kinsa? Alo, kay pangita diya. Basta doon na. Ihatag to na ko. Ihatag. Usa na ihatag taon? Ako ang Ako sa. kuan ba kining Mura kang silisa sa gikuan. Usa ka. Paita biya di mo loy. Mura Ako, talon tani mo perbi iso kay ka. Nyam limot ka. Usan be? Ako an. Bida. Usay mo kipangita. Ha, kapait! Halos kada adlaw masuko ni si Lolo kay dunay gipangita nga puwerteng ko ana. Astan mag-isugaw niya. Usa ka batalyon nga kontra pero limo siya unsa yang gipangita. Unden? Lo, nagisi lagi ka, Lo. nakita na ba na ako kipakita? Unsa di ay? Antos. Ganina ra mo ko na nasi mong ulo. Bisang na limot ko. Wala, action sa kakasuko. Di na ka, Lo, kapoy ni mo. Maagyod mo. Agtol mo nga. Nagtuo mo nga na anak ko. Nagtuo mo ang ako. Malilimutan ko pa ba ang aking mahal, ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako nag-isang nalulumbay, ang alaala ay ikaw, ang ating suyang walang kasing takin. Hanto na ko. Murag linog man siyong kanda. Trabaho na ko. Nalimutan noon kung sa'y sumpay sa kong kikanta. Ang gunita pa ay ubod ng pait, anak. Ang nagtampong pag-ibig mo'y di ko batid. Kung minsan pang magbabalik. Unsa ti sumpay lo? Leche! Hala, ikaw na lekan kang tiwas. Ako'y mo trabaho. Ayaw, kapon. Ay, kalimtano biyanin eh. Dali, pagkakay suko roon sa Lolo. Ay, ginawa ko ni mo, Lolo. Ay, masagit rin si Lolo, ma'am. Masagit rin. Pipinaw na rin sa ato trusunahan mo. Masagit rin. Klaro ka eh. Maura! Wata ko, Loy! Wata ko! Saan taon, Loy! Sundo! Buno! Gawas mag-isog! Buno, pre, buno! Isog ka, ha? Isog mo lang. Yosa, nangutang na naman ko. Lahos lang dito, do. Ako'y kayawan taon dihang singgit sa lulog, Bono. Kinigawa sa dayo sa lulog, nga hubo pag yung kayo. Na kung usap sa tilib, subagay taon, may lahos ras kong lulo. May kay mo gisundan. Ay, sundan nga isog naman kayo. Unya, dahil nagawa si Loloy, samay na hitabo. Wara. Warbot si Liluloy. Tayo, igor naman taon siya nuhutan nagkisa isog. Nilahos ras siya. Delikado mo na imong Lolo Ilmo, oy. Lagi. Simba ko, kasugat ko na siya isog pa niya. Unsaon na lang. Human! Yosa, wapang babae pero tiguang na lang. Ako nung doolon, be. Hello, miss. Mrs. na ko. Sagay lang, kay ganang mangyapon. Naibog ka na ko? Basta gwapa rin kung maibog. Hala, no? Isa ganito imungan. Ayan, Selma. Sima lang for short. Okay. Akin Sem. Unsa man ka, Sem 1 o Sem 2? Ay, makalingaw ka, ha? Kandiis man di ay kasim. Ay, lumagas ako akong ipangutanan ni mo. Sem 1 or Sem 2? Simto. Simto na ko kay Duna na may bana. Dili halata. Ay, mau ba? Lagi, pero bisag binyo na ka, panguyaman tagihapon di ka. Ayaw eh. Magbagay na sad mo sa akong bana. Insa may mong bana, ha? Ay, ang imong kumpare Loloy. Sa na siya, huwag mo ko kailangan niya. Ay, day. Ayaw pagguryo-guryo, pre. Suod kay mong Loloy. Aw niya na, nanapaygon din ang akong banay. Hain ba? Sama ka, pre. Nara. Imong kumpare ay, nanguyab na ko. Ha?
Nung siya, pre, huwag ka mabuang, pre, ha? Imo bang huyapan akong asawa, ha? Iyo sa akin sa mga. Kanong magbuod, magkang maguyaban ako ng mamayan, ha? Gugyapahan mo ko. Angal ka, ha? Angal ko, pre! Ako yung bana, ha? Ako yung bana! Yung bana siya ka, pre! Daan na po sa ospital ako akong lulo kay Gisi Wakili, subag kang niluloy. Diyang, nahibaw kining ipagyobang taon niya silang si mga asawang niluloy. Unya! Kano ako maghinong basolo, ha? Nakalimot ko nga si Madi ay ang asawa ni Paring Uloy. Mao na di halo. O gani, di ka pataka. Taka si Bukigol, isa ka mga musulti mo na ako. Imo ko nga po si Elmo! Wag ko'y apo. Doon na ako di ay! Ay, ambon ninyo ay ko ninyong hasula kay wa ko sayop nga nabuhat. Oh. Wa! Lisod kaya kayo sultihan o pasabto na akong lulo kaya di kayo mo angkon sa nabuhat yan sa'yo po sa... Oh, my love, my darling, I'm hungry for your touch. A long, lonely time, and time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your... Asa di ay? Mga sus lulo. No, Magnilogo kalipay! Kala, suko siya. Magnilogo! Kalain. Bangas ka. Nagkantayin mo lang dagundag na dagbinuti. Dagan. Uwat ako. Patay lang ako. Only Riverside. Sama pa doon! Magnilogo kalipay! Kung kanta ka mo kanta, balik mo! Manggutan ka mo sa inyong mga liyog! Balik mo! Nanguwa taong namong espiritu taong ilse. Kita mis pinuti nga giwarwarang rulo nga portir magtaya. Mamatay mis taya. Mamatay mis titanos. Suko man siyang di sabayar may kanta niya. Ningi logo mi siyang kalipay. Unya! Puya. Tasa dagan. Huwag magsunod si Lolo na nato. Ha? Marugwa. Wa no. Marugwa magsundo no. Tadawa ko no. Lingi ako. Wa. Marikas bahay na. Mamalik na. Okay na ka nga mabuta na sa liog. Sabi ang taon kayo. Ay, tayo unar mas pinuting lulong yung warawara. Mamatay ta saya. Dili tanos. Matay Kung ta. balik dito eh. Nagatag pala sa Lolo ni mo. Ha? Hadlok di ka. Hatlok, ikaw di ay. Hadlok sad. Nya. Adli ta balik dito day. Si Lolo rin pamilya dito. Kinsa yung pagkaon niya, bahala na to siya. Malik lang tao eh. Basig makalimot at sa Lolo ni mo. Sana na. Di lang sa karon day, ugma na lang. Wawe malik sa ilse tungod sa hadlok taon na mo'y. Unya. May ngahuman. Ay, bang mga tao? Doon naman ko'y kauban na duha ka buok. Nang laag na sa tingali ay. Hindi gutom na ba ko? Isa. May luto. Wag ko'y kwarta. Palit ang takukan o nga lutong daan sa gawas. Paiti din ang mag-inusarat, ha? Lonely, I'm Mr. Lonely, I have nobody, oh my own. Gutom. Okay. Ay, kung tuhod. Asa naman karo rasa. Kung to'y magmayong akong tiyan, ay magkutaw lang kong katas o niya matukok balik. Mag-init kong tubig. Diya lang elektrikitol. Ingon ini ang buhaton. Kinsa ganito yung nga na itong uplok nga babae.
Labad-labad na sa kong kalimot ko nga. Itoslo ko nis, toslo kanan. Iplag na. Naplag na. Ablihan ako elektrikitong kayo. Magkutaw ko gatas. Makuha akong tubig. Nabutangan akong tubig ang elektrikitong. Ako ning ilatang ang sa stove. Man kaabot, magamit kong extension wire. Dihara, dali raning mabukal. Makainom na jud ko gatas ani. Elsie, Ano man? balik tas bayad ay, kung paano ko. Sandera sa... Launa na sa kadlawon ay. Gigi, balik na lang ta. I saw the light on the night and that passed by her window. I flickering shadow of love for the blind. She was my woman. I said this in me, I wasn't went out of my mind. My, Delilah. Why, Delilah. I could say that girl was no good for me, but it was like a... Kayo! Dora! Elsie, murag, doon na may kayo. Hala, ilmo ang inyong bahay mo nang nagayo. Ano? Hala ka! Ginoo, si Lolo Baros, Hala, patay! Lolo! Ay, napaon na kayo. Lo, bida, sultimig ganun na paon kayo. Ay, ganun kayo, gatong dapit. Dapit sa may kusina, ganuan, be. Ay, gutom ko. Waman ko kapanihapon. Kunya, Lo! Nakamata ko, nagkutoy man ang akong tiyan. Oo, niya. Nagtakang ko atong gamituno ni Elsie ba? Kadto bang takuri nga na ay kuryente? Oo, salo. Oo, niya. Gitaw na ko kuryente niya, gitakang na ako sa stove. Oh. Akong gipasiga ang stove. Suo ko niyo. Purti sunuga. Di kurinte niya. Gamit pag yun mo stop. Kung ano na? Ah. Sa nako? Sa nako? Pamatong sa hinoon mo, boy inyo. Bono! Ano? Swerte bagi taon kay nakauli mi si Elsie Baye kay nasunog kini nabati lang namo ang tingog ni Lulong nga ayo tabang pastilan sa pa di ang Lulong nga electric kettle yung giplag taon dito sa kuan taon tag butang pag yun niya sa babaw sa stove nga nagsiga bida sila nung labas hayod sa on min ako akong Lulo taon ha usap man ako buhato na ni Inday Bambida palihog ko no ko be Ate Pres tabangi ko niyo ani be usap man kung kamoy pisultihon ilmo. Salamat na Lord. Ma'am Mary, salamat sa mapag-ampo. Sa tanan na itong mga kaigsunan, nga namati, labi na yun sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dudu J.R. Pipito, o labi na yun sa Bromwich Spirits ni Shen Pipito. Kung sa inyong problema, sa inyong panibahay, hugaw gali kayo, tawagan nyo ang Bromwich Spirits para limpyuhan na nila. Kadiyutra kayo, limpyo magyo kayo kay mga dili nagtapulan ng atong mga tao sa Bromwich Spirits ni Shen. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karagadilawa. Si Dudong Ilmo, Ate Pres. Elmo. Kadis Ilmo, Ate Pres. Kuha rin siya, kanang problema niya, iyang lulo ba, kanang murag... Limtanon kayo, hapadung na yun sa kanang pagkaunsay pa nga na, Ate Pres, kada bang... Alzheimer. Oo, kapit na mga... Sayang kumari, yan ang pangyaban na lang niya. Makalimot lang taon siya, Ate Pres ba, sa mga paghitabo ba. Nakalimot gali siya nga, mauna nga kanang yung mag-away lagi siya, sige siya, ang anak lagi Ate Pres. Apo.
Iyam ni Apos Ilmo. Nya kalimot pa siya kitsa betul duha ka babae aw duha taon ka tao din eh. Pag adto dito ati pres nasunog ginumbay limang ka ang iyahang kitel nga kuan para initanan sa tubig ati pres. Pag vlog niya di man kaabot nagkuha sa extension gibutang niya dito sa may kusina dapit. Gi-vlog niya, pag-vlog niya, anda niya yung stove, gitong-tong niya dito. Balik duka ka buhok ang nagamit nga. Buto, yung siga, ang di mo siga. Mga na na problema, may gali, kay napaong ati preso niya, nasuko, pagin siya, ano, saan na ako. Wag yun tayo sila may mo taon, unsaon ka taon ni nila ilang lolo. Ay, unsabi yung katamba ka ni ati preso. Naamay home for the aged dong, ilmo. Na ano man na, home for the aged, pero luoy sa no, kay, pero na kay kwarta, practical na lang ba, kanang home for the aged na lang na ni mo dadon, kay lisod man, sige ka, di ka katrabaho. Dadon na sa barili dito na may matigil. Oo, mauligi, home for the aged, antos ko, sibunga, na po dito. Pero dako nagbayad, no? Dako, marag na siguro sa mga 30, 50 ang buwan, ati pres. Bayad? Asan ka dito ka afford na oy? Mahal-mahal eh. Mahal-mahal gid. Mao nang kinahanglan gid ta mag aton ning yung apo or kuan. Ug wa kay income mo sakto. Murag lisod-lisod ati pres. Ba mo sabi ikatimbog ikatambag mo diha bambi. Ara ta mulingi sa Old Testament, ara ta sa Sirach 3 versikulo 12. Anak at timana ang imong amahan inig katigulang na niya. Ayaw siya tagig kaguol samtang buhi pa siya. Kaluy siya bisan kun anguhon na siya. Ayaw siya tamaya tungod lang kay ikaw malig-on ug maayo paglawas. Verse 14. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Makatabang kini kanimo aron kabairan ang imong mga kasalanan. Kani bisan tinulog imong atiman ang imong amahan tungod kay murag iya mo puning amahan kinaaman siya magpuyo. Mao gyud. Oo. Kana na ang eksakto tong gingon ni mo Gulyat o ni Ate Pres na sa home for the aged tungod kay sila wa man sila magkuwang sa pag-atiman sa ako lang pagbasa sa ilang gipadanga suwat no. Usahay bantayanan lang gyud siya tungod ka sa iyang pagkaunguna kanang na ang tatutong gingon nga na ay home for the aged pero sa kabuki sa probinsya bitaw Gulyat no. Tagsara may anak kay mga tao dito bisag maglisod naglakaw manugway pa magkanding. No ba? Oh. Lagsik man. Oh, manugay pagkani mo bitaw uban. Ang uban ba magdaro pa ba no? Oh, mga bitaw uban. Ano siya nga isang kilis sa kabaw kito mo kayo. Sunod pa nagduko naman siya. Nagabot ang kabaw. Oh, kani magitungod tawag pag amuma mi tawag ana. Pag amuma o pag atiman, wa sila makapabaya pero tingali ni sila dapit sa syudad so way laing lingaw ang ilang lulo mas mayog katong gingon mo ato sa home for the aged total naaman mo trabaho o unsa pang ubang mga ahensiya sa gobyerno nga makatabang ani apan ang importante nga wala nimo gipasagdan napakita nimo nga giatiman gyud ninyo ang inyong apuhan. Pero maulog yung sahay nga ang iyahang nabuhat ingon tangpo nga marabag makalimot na siya katanon murag ang edad tingali murag Sinta kapin, dili pa man malimot ng bintaon sa ba eh. Dili bitaw, nabitay na pero napoy usay bam. Napuban bata pa Alzheimer na. O bisan ako hingalimot kay ko. Karon gani nakalimot mangali ko asan ko nabutang akong yawi. Uy, pero makakalimot sa ngan. Ha? Wa ka makalimot sa ngani mo? imungan ko nimo. No. Ang problema gyud na sa Alzheimer ati pres kanang manamin makalimot siya siyang naunot siya. Kinsa man ni adin Ini ano makadiri. Kisam dai ka ako ni. Kadang manamin ka pa niya mudagad ka. Ano na lisod kay. Mas grabe ito among silingan. Ngayon Nana chay. Ikaw to? No. Ingon ang asawa? Ingon ba na? Ang kudo. Ang asawa. Bina ko guwate. Tama mo na kating tuluman nun. Kuna ko ang puzzle, Tihon.